Naa ba kay nahimo nga sala nga dako kaayo and then na-discourage kag maayo and then na-guilty kag maayo, niabot sa point nga even ang imuhang kaugalingon dili na nimo halos mapasaylo, and then na-discourage na ka sa pag-pray, na-discourage na ka pag-adtog church, na-discourage na ka sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo? Mao na atong paghisgutan karon sa atong daily devotional. Maayong buntag, kini si Pastor John Encarguez. Now, kung naa kay Bible, please open your Bible sa Psalms 37, 23 and 24. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way. Though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholds him with his hand. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Dili perfect ang Christian life. Every now and then, pwede kita makasala. Pwede ta makahimo og mga butang nga dili makalipay sa Ginoo, makalimuta sa mga sugo sa Ginoo, makalimuta sa ato ang dapat buhaton as believers in Christ. Usay dili ta ka-forgive og kaaway, usay dili ta maka-pray, usay makalimuta pagpasalamat. Daghan kay mga butang nga pwede nato ma-commit everyday nga sala siya. Pero talagsa lang ni siya mahitabo, pero usahay mahitabo. Kana bang moabot sa point nga makahimo tag sala nga medyo dako-dako na gyud siya? Kana bang mo-yield ta sa temptation? Kana madala ta sa tentasyon, madala ta sa atong lawas nun nga kaluyahon, and then mahimo na to ang sala nga bisan kita dili gani ganahan nganong nahimo nato to. And then moabot sa point usahay nga na-discourage ka. Dili ka katuo nga nahimo nimo tong usa ka klase nga sala. Wa na kay nawong matubang sa Ginoo sa prayer, di na ka ganahan mo basa Bible, di na ka ganahan mo adtog church, sige ana og blame imong kaugalingon, maulaw na ka makit-an sa mga kaubanan nimo sa iglesia. Nahikala, igsuon, kung inana imong situation karon, wala ka nag-inusara. Daghan sa mga believers, sa mga Christians nga nakakomit gihapon og dagko og seryoso kayong mga sala. Although dili na excuse nga pwede na tang mohimo ni ana kay dili man din na malikayan, pero ang point nini nga message na to nga moabot gani sa time nga makahimo ka ng mga butanga, mao ning mga butang ang imong hinumduman. Pero before ko mag-start, no, hinumduman nato sa Old Testament, daghang mga Bible characters ang niagi og grabe nga failure silang life. Si David nakakommit og adultery, murder. Si Moses nakakommit og murder po dito sa Egypt, no. Si Abraham, nagduwa siya sa mga promises sa Ginoo. Si Samson, nadala siya ni Delilah sa babae. Si Solomon, ang kaluyahon po Solomon, mga babae o kwarta og kasikat. Daghan kaayo, no, daghan kaayo og pwedeng katagakan ng usa ka tawo sa Dios. Pero once mahitabo na sa imuhang life, hinumdumi gyud nga naagi consequences nga disiplinaon ta sa Ginoo. Ang point ako is dili di ay ka pwede nga moingon na mohimo ko ni Pastor B, kausa lang bitaw, naagyoy consequence. Naagi pain after ni ana. Pero once na ka na nga situation, dili ka kinahanglan magstay sa imong discouragement, dili ka kinahanglan magpabilin sa imong mga kaluyahon or magtago-tago sa imuhang situation. Mao ni imong buhaton, no. First, mag-start ko sa verse 23 nato. Ingon dinhi, "The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way." First, naay gi-describe dinhi nga tao. Usa siya ka good nga man. And then are ordered by the Lord. So usa siya ka faithful nga man, isa siya ka obedient nga man of God, mature believer, faithful nga man of God. Pag-abot sa verse 24, nabaliktad. Kay ngano ang man of God, ang good man dinha sa verse 23, pag-abot sa 24, ingon dinhi, "Though he fall." Bisan kunog mapandol siya, bisan siya ma-discourage siya, bisan kunog madala siya sa iyang sala, bisag maabot sa panahon nga maluya siya sa pagpangalagad, kana bang ma-down gyud siya. So dili di guarantee bisan pag mature na ta, bisan pag dugay na tang nangalagad, dili gyud garantiya na nga di na ka maigo sa atake sa kaaway. Dili gyud ka kaingon ni ana. Anytime pwede gyud mo atake si Satan sa atong weakest part. Dapat gyud tang mangandam og andamon, lig-unon ato ang kaugalingon. Pero ang gi-advise dinhi sa psalmist sa verse 24, ingon siya, "Though he fall, He shall not be utterly cast down. Bisan kunog ma-discourage ka, bisan kunog madala kas kulayahon, bisan pag makahimo kag seryoso kayo nga sala, di jud ka totally ma-down. Nay moabot sa point sa life nga ma-discourage ka, maapektuhan nimong Christian life, maluya na ka, emotionally, murag bugat kay mong feeling, pero ingon ng Bible, di gyud ka totally mo give up. Dili gyud ka totally mahimong hopeless, dili gyud ka totally mo end gyud sa usa ka situation nga wala na kay paglaom. Dili gyud mahurot ang imuhang paglaom. Ngano? Nay promise ang Ginoo dinhi sa next nga phrase. "He shall not be utterly cast down, for the Lord upholds him with his hand." Birahon de ka sa Ginoo. Iya kang tabangan kanang makita na niya nga, "Uy, sobra naman kay ni, murag maglisod na akong anak," bangunon na kas Ginoo. Kanang nakita sa Ginoo nga dili na gyud nimo kaya, diha na kaniya pas-anon. So nagpromise ang Ginoo nimo nga dili kanya pasagtan. Higala igsoon, pinangga kay kas Ginoo. Yes, nay time magsuffer ta sa mga konsekwensya atong sala. Pero hinumdumi gyud nga ang Ginoo andam gyud gihapon mo unong nimo, andam gihapon mo dawat nimo anytime mo duol kaniya. Paningkamuti lang gyud balik sa Ginoo, repent of your sin and then balik sa prayer, join sa imuhang fellowship, join og church, o kung moabot man sa point gyud nga ma-discourage na kag maayo, ang Ginoo nag-promise og isa ka rescue. Iya kang bangunon, iya kang birahon, dili niya ma-dare matan-aw ang iyahang makanakan nga nag-suffer og nawad-an nag-value og meaning sa ilahang kinabuhi. Hinumdumi gina, dili gyud kabiyaan sa Ginoo. Naay consequences pero dili siya kabiya gyud sa imuhang kinabuhi. Isa na ka lifetime nga covenant sa Ginoo ngadto sa iyahang mga kaanakan. Hinumdumi, promise ta sa Ginoo sa tanang nakadawat na kang Jesus Christ. So be sure nga nadawat nimo si Christ sa imuhang kinabuhi. Magampo ta. Father in heaven, thank you sa imong reminder karon nga kagabhion. Unsa mi, Lord, ka bless nga if, Lord, moabot ang time nami sa among mga greatest downfall, greatest nga mga failures, Lord, kabalo mi, Ginoo, nga wala mi biyahe gyud sa Dios. And then, Lord, yes, thank you, Lord, nga nag-remind ka nga walay Kristohanon nga mahutdan og paglaom. Walay Kristohanon, Lord, mahutdan og hope. Kanunay gid, Lord, duna gid siya makit-an nga kahayag, reason nga mobangon, Lord, ug mobalik pag-serve sa Ginoo. Pasayloa mi, Lord, sa mga sala nga nabuhat sa panahon nga nadala mi sa among kaluyahon. In Jesus' name, amen ug amen.